sa kaawit. Kumusta ka ninyong tanan nga maghatag ginabuhi niya ako sa gidanon? Ilabi na kaninyo mga sukinti paminawan, nisikat na kayong handumanan sa kaawit. Ako si Enrique. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ni akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Dughang guba. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga Lutak Naga City, Cebu. Ang ato patatampo nagdasingan nga Enrique. Nadugnian naman sad kuno ka. Mamisitaw ako ni May, ma'am. Why May nga mo atubang nimo? Tungod kay wa mi makauyon nimo alang sa among anak. Oh. Karon pa lang sultihan tanan ka. Nga buwag na mo sa akong anak. Ako na'y nakigbuwag nimo para sa akong anak. Ma'am. Inom na sad. Pila na kagabi nga nagsigi ka lagi inom. Gusto lang ko malingaw pa. Wa ka na ganim katrabaho. Sige ka na lag-absent. Madugay, anak. Magmata ka na lang unya ug usa ka buntag. Nga wa ka na day trabaho. Way bilin ako ang tanan pa. Kunawa magdin ako si May. Nabuang ka na ba? Usa man. Mohonong pagtuyok nimo ang kalibutan kung mawa si May nimo. Oo. Oo. Nagkasabot ka pa. Si May ang akong kalibutan. May kinikikita ka na ako din sa Baywalk. Gitabangan ako sa akong gagaw. Siya may nangitaglasyon ni Mama aron. Madako niya din sa pagpakikita mo. Ako may mahangyo pag-ayon niya. Natabangan ko. Pwede man ko na namang ilak. O sa kabalil nga, luhang nausik. Nanguminsasad ka daw. Mabda na tinuod. Gabaha ako luha. Binaril nga luha. Mahal ko ni mo, di ba? Ikaw lang akong gimahal. Huwag mahimong mahalon. Kana nga saad. Mara ginagihiman ako sa diganan. Gihiman akong kusog. Ano magpagkabuhi pa? Ayaw pagsulti, anak ko. Mamatay ka kung kumawa ka na ako. Ricky. Dili na magbuwag ha. Bahalag tang sarta magkita. Kada magkahigayon ka. Di lang kita magbuwag ha. Dili ta magbuwag. Isaad ko na nimo. Nen, narar kong suwat para kang May, oh. Sige, ako ning ihatag niya. Salamat kay ha. Isipon ko rin dako kayong utang kababuto ni mo. Ayaw na ko na una, Kalipay ko na lang nga magkatabang ninyo. Basta, ampo lang kita. Nga dili ta masakpan ni Tiya. Nga nag-apil-apil ko sa inyong relasyon. Aron makakommunicate lang. Salamat, Idahon. Salamat. Love letter na, ha? Ang naman sa hatred letter. Sige na, uy. Ako na lang ihatod yung love letter sa ilang ni. Dawata sa kanyang iyang bawas akong love letter, ha? Magpaabot ko. Nen, wala ka na si May sa among sabot. Nahatag ba naman niya ang akong suwat? Ay. Nen? Problema, Kyod. Wala na ako mahatag ni May ang suwat. Kaya giimbargo ni Tiya. Nakita man niya akong pagtunol unta sa suwat ni May. Gibati-pati kong kasaba. Lakip si Mama, gikasabaan. Si Papa sab, gikasabaan. Kung ngano ko nung sila makasulti na ako, nga dili mag-apil-apil sa pagpakabuang ni May mo. Unsa? Matod pa ni May, dili na siya makikita ni mo. Kaya makigminyo na kuno siya sa foreigner nga mao'y nagustuhan sa inahan ni May para niya. Kung kuyog na lang kuno siya sa maong lalaki human sa kasal. Mulagas siya sa laing nasod. Dili. Dili. Diyan ako sa simbahan. Diyan kastol si May ug ang maong foreigner. Padlaw sa kasal ni May. Usa
mausap nga adlaw usab sa akong kamatayon. Pero nga nung gituod ko sa akong mga tiil sa pag-ani din sa simbahan. Angay ko pa kasi makita sa katapusan kayo. Ikakasal ka na, paano na ang Nahuman ang ilang kasal. Huwag nang gawas ang bagong kinasal sa simbahan. Makita ko sa panagway ni May ang kagulanan. Ang iyang mga mata. Nauron ko siya. Paron makapalipay. May. Enrique. Oh, who is she? My darling, who is she? Congratulations. Oy, hangray, ako yapan! May. Kumusta? Anong niya kasama, ma'am? Milampos ka na, di ba? Natuman niya mong gusto, di ba? Oh. Sagpago niya mo. Uwang pa ka ng bayad sa imong eskandalo dito sa simbahan. Diriyot magkabuwag si May o ang iyang bana tungod sa maong hitabo. Naglagot ang iyang bana kung anong napakita ka pa. Gidawat ko ng akong kapakyasan. Kung nagkuba pa ang kinabuhi ni May tungod nimo, ikaw gisadaan sa tanan. Oh. Nainangita ni Mas Gawas. Sikin sa pa. Ay, gawsa na lang. Aron mas sayod ka. Oh. Ikaw? Ni ako? Nagkabuwag na kami sa akong bana. Kaya gano? Ano nagkabuwag mo? Tungod kay ikaw nga akong gipili. Hinungdan nga nagbuwagit ko niya. Karoon na lang. Imo tanang gibuhat ka niya ito. Sawa pa ka mo magkasal. Imo tanang gilabanan ng duha na ito kagugma. Dili ka na ako. May bana ka na. Huwag di na ko gusto mahimong mangingilog. Huwag tawag kong kabit sa mga katawan. Nasayod ang Diyos kung nung sa ko ito kamahal. Pero sa iyong pagpili nga magpagkasal niya, sama ng imo kong gipatay sa pagkadaghan. Pasilo ako. Balik siya mo ba na? Nagkinahanglan siya ni mo. Enrique. Naunsa naman ng ex na mo, eh. Si May, pa? May lain pa ba? Si May. Oh. Nakigbuwag sa iyong bana nga foreigner. Pero napasapasa na lang hinuon sa bisan kinsang lalaki. Nagguba-guba lang yun na siya sa iyang kinabuhi. Siya ba nagpili siyang kinabuhi pa? Labaw sa tanan. Dako ka ng sagpa. Siya ang bugirang inahan. Nasakitan ko sa mga daotang tabi. Kaya ako nabati may tungod kang May. Napariwara lang ginoon siya. Pero unsa pa may kumahin mo? Nebot mas sa punto nga ako nagidili. Mahal ko siya. Apan sakit na sa ko siyang pagbaliwa sa kapagbati nga ito niya. Nito higiuna. Nagawas nun pa siya. Wa ko niya labani. Nagkasalamat sa inyong pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Enrique nga taga Lutak, Naga City, Cebu. Uban sa awit nga yang gipangayo awit nga nagalahan daghang gupa. Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Miss Medaluna Tumulat o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukinti paminaw kinasingkasing ko gigapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon handimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa
sa ka. Hi, hello. Kumusta kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw ni sikat na kaintulumanon? Ang handumanan sa kaawit. Ug ingon sa mga artista nga may maghatag kinabuhi, meaning akong kaagi. Tawagan ko sa pangalan nga Serge, taga Danau City, Cebu. Apan sa dili pa nakusugdan sa pagsaysaya na akong sigilanon palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Hurt You Better. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba ang kaagi ka doon? Mau kining usa ka lalaki nga taga Danau City. Ang ato matatampo nagdasangan nga search. Nganong imong nagibuhat? Nganong gusto bang ka magpakamatay? Nganong nabuhi pa man ko. Namatay na lang unta. Anak, ayaw magsulti, anak. Ni apamigay mong pamilya nga nagkinahanglan ni mo. May nalagani kay naluwas ka pa. Kung sa may mong problema, ni apa ko ngay mahigala. Bisa pa magdaglagot ka na ako, pero kumuduol ka na ako, dili ti ka pasagdan. Andam ti kang tabangan. Nasayod ka ganyana. Si Alan. Si Alan. Kaya nga no? O sige, buhat ni Alan. Ako siyang gisundan. May kina siyang babae sa usa ka motel. Sa? Oh, karon nga nakagawas ka na. Ug luwas ka na sa kakuyaw. Ug luwas ka na sa kakuyaw. Isaad na ko nga dili na nimo usbon ang imong gibuhat. Dili sulbat sa imong problema ang paghikob. Ang pagkutlo sa imong kinabuhi. Salamat ha. Ganun nagpasalamat man ka. Nga wagid ko di papasagdi. Bisan pa man kung giaway ti katungod ni Alan. Mas nituo ko diya kay nimo nga akong best friend. Nga wala yung tinguhak, kundi ang ako lang kaayuhan. Nahibaw ka gid nga pinanggata ka. Kung dili pa lang kumaay ko nimo. Panguyaban kita ka ba? Iyo. Sige, kung gusto ka, panguyabi ko. Tinood ka? Musugot ka? Napanguyaban ti ka? Aron di na ta mag-best friend. Unya, uyab lang kita. Sure ka? Panguyabi sa lagi ko. Tanaw na ako og sugton tabak ka. Sige ha. Bantay ka man bitaw. Pero, sa pagkakaroon, nagkinalan ka pag hustong pahuhay. Ug sa gabi mo balik ko. Aron formal kong mamisita nimo. Dili, isip mo sa kaygala kung dili. Usaon niya kang binuhat nga nangandoy mamahimo nimong hinigugma. Serge. Dili ka magmahay kung natagan ko nimo higayon. Mahalon o panggaon ka. Dili ko ikaw pailakon. Hi, tita. Mamisita unta ko ni Milit. Nauwahi ka lang og gamay. Ha? Kaya nga nung di eh. Wa na. Gidagit ng Alan si Milit. Sa? Ni Anidud si Alan. Nangayo na mo pasaylo. Nga mga ginikanan ni Milit. Nangayo sa diyag pasaylo ni Milit. Kaya natintalan ko no siya sa maong babae. Nagbalik sila? Ay, tingali. Gipunga na mo si Milit nga dili mo kuyog ni Alan. Pero di kuyog man yun. I'm sorry, pero gidawat na ako ubalik si Alan. Milit. Nangayo siya og lain chance. Ug gihatag ko kini niya. Tungod kay mahal ko kaayo siya. Unya ako. Mag-unasan naman lang ko. Dili ko ikaw hinigugma. Best friend na lang gihapon ka. Ug maura ka na ikahatag ko nimo. Friendship lang. Si Alan ang akong gimahal. Milit. Kuya, naa si Ate Milit sa gawas. Nangita ni mo. Mahimo bayit? Ayaw pag kumidya? Nasayod ka na yun. May pinagdaanan ko. Sakit para rin dughan ko. Ay gani ko kumidya sa maana? Ay, huwag mo ko magkomedya. Tinuod akong misulti.
Naa si Ate Milit sa gawas, nangita nimo ug naghilak. Serge! Ano sa problema? Ngano nagila ka? Gabi na kayo. May anhi ka pagkat sa bahay. May text ka na lang unta. Ako na limit sa inyo. Di ko ganahan nga ito buhilak sa bahay. Kaysa dyan kong mama o papa. Kung ganong nakigbalik pa ko ni Alan. O di buhilak rin ay kahapon ko. Search na baki ko. Mahal ko kayo si Alan. Pero sakit na kanyang kibuhat. Human ako siya basapin at tugurang higayon. Nasumda na sad. May lain na sab siyang babae nga gikabuangan. Nasayod ka ba unsa ni kasakit Alan ako? Ang makita ti kang muhilak tungod ni Alan? Mahal kay ka. Kung imo lang utak mong kitagan o higayon nga mahalong ta ka. Labo pa sa kay kala. Nagmalipayan na unta ta. Huwag ka na unta mag-antos karon sa mga kamot ni atong tawhana. Mahal lang ko. Di ka gid magmahay. Huwag idawatan ni Milit ang akong kugma. Pila ka adlaw ang nakalabay, nasayran ko na lang nga okay na sad sila si Milit ug Alan. Wala ko makaantos. Ako na lang gid ang nagpalayo. Milarga ko sa Danau. Sa ako magwa nga lalaki nga nagminyo og taga Danau rapod. Aron malimot ko kang Milit ug lingawon ang akong kaugalingon. Apan mahal paghapon ako si Milit. Pero di lang ko niya mahal. Di lang sa kumamugos. Dahil kay salamat sa inyong paghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. More power sa RMN. I just wanna give you. Mao kita mga higalan kaagi ni Serge. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. Treat you better. Amang kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Meraluna Tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usap mga higala mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pag